Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko nga akong simbahan. Bisan gali ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ginarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa dihang gipadayag ni Pedro nga si Jesus mao ang Mesiyas, gihatahasan sa Ginoo nga maoy magdumala sa simbahan. Siya mahimong bato diin tukuron ang simbahan. Siya ang magdumala. He will govern the church. Muna ang iyang mission. Tagaan siya gahom sa pagtudlo sa mga pagtulunan ni Jesus. Magdumala, governing, teaching, the teaching ni. Unya siya sad ang maoy mahimong pastol o shepherd, magbalantay sa simbahan. Muni ang gihatag ni Jesus kang Pedro nga misyon, isip sa kabato, the rock upon which Jesus will build His church. Siya ang magdumala sa simbahan. Siya man ang unang obispo, unang Santo Papa. Siya ang gitagaan sa gahom authority sa pagtudlo sa mga katong pagtulunan ni Jesus, to guard its authenticity. Ang tinuod nga pagtulunan ni Jesus kay daghan may mubag-o sa pagtulunan ni Jesus, mga heresies. Siya ang mugiya, part sa governing is to shepherd the church. Itagaan sa tiyagahom sa pagpasaylo sa mga sala. Ang sa itong yang diri ang imong idili sa yuta, idili usab sa langit. Itagaan sa gahom ni Jesus sa pagpasaylo sa mga sala. To hold the key to the kingdom. Idili. Sunang idili. Dili ka pasulon. Siya ang guard, siya ang security guard. Di ka kasulod sa gate kung di ka pasulod sa security guard. Kaya ang security guard, niya ang kanang yawi. Di ka kasulod dito sa kumbinto kung wala kay yawi. Sa garahe, tawag pa kag security guard, makasulod ka, makapark ka. Simula ang trabaho ni Pedro to guard the gates of the kingdom. Ang iyang idili, ang dili niya pasulod, dili makasulod. This is moni ang kanang si tawagan nga basihan o the origin of kanang gahom sa pari magpasaylo sa mga sala. Gihatag ang Pedro ang gahom. Si Pedro iyang i-delegate na sa iyang mga tinunan, ang mga sa kabispuhan, ang mga kabispuhan dilit sa mga kaparian. Kaya kitawag na mo faculty. Kung wala kay faculty gikan sa obispo, di ka makapagkumpisal, di ka makapagmisa, di ka makapagbunyag. So kami, we have delegated power from the bishop. Ang bishop nagikan dito sa Santo Papa. Wala na hierarchy. So muna ang gihatag sa Ginoo nga responsibilidad ni Pedro. Siya ang mahimong governor sa tibuok simbahan. He will govern the church, he will guard the church, the teaching of Jesus. Dili na muna nga tanan mga interpretasyon at kita. Kaya ang muna ay problema sa mga protestante, ija-ija mo sila interpret sa Biblia. Daghang mga reliyon. Amo na akong
kita, we look towards the authority, the magisterium, mao ni ang kahulugan aning mga bersikulo. Dili ta basta-basta mo buhat ang atong kaugalingon nga one interpretation sa gospel. Kay mo ang problema na o daghang mga sikta sa mga protestante kay lahi-lain ang ilang interpretasyon. Na Baptist, na pila na ka gatos ng mga reliyon kay lagi wa man sila sole authority. Kanya-kanya man sila interpreto. Wa mo ri akong interpretasyon, tukod ko akong simbahan base sa akong interpretasyon. Kita look up to the chair of Peter. Siya ang tagaan sa authority sa pagpanalipod, sa itawagan na paghatag sa tinuon nga kahulugan sa mga pagtulungan ni Jesus. So, wag kita centralize kita ang atong kuan, centralize na. Buhat kag laing interpretation, heretic na ka. Pwede ka ma-excommunicated. Centralize ang atong teaching kay mo kita is to have control kung parigod sa Supreme Court. Kung unsa ingon sa Supreme Court, mo na ang meaning sa balaod. Sundo ni mo na. Illegal ang impeachment ni Sara. Illegal na. Huwag tayong mahimuan na. Sa'yo na yung mga decision sa lower court, i-reverse na. Mo na ang trabaho ni Peter to guard the authenticity of the teaching of Jesus. Si Pedro, bisan pa sa iyang position as sipiat gyapon siya. Mga leaders na to dili sila perfecto. Kuman siya gingon nga ikaw ang bato na nahimo naman sa Satanas tungod kay lahi gini yung paglantaw. Tawanon man siya. Nagbagong yung paglantaw, nahimo siyang nagsupak siya kay gibasin niya ang iyang bansa kanang iyang kagulingon nga interpretasyon. Nahimo siyang babag sa misyon sa Ginoo. Sa first reading, si Moises, buutan si Moises, pero nasipiat gapon si Moises. Siguro na tureti siya sa mga reklamo sa mga Hudyo. Wa man may pagkaon, kita kaslag man. Wa may sudat, kaslag katong. Pero wa man may tubig. Ala, reklamo sila siguro ulo ni ko. Aburido na sa si Moses. Reklamo sa sige Ginoo, sa ni mga imong tao nga mga katawhan na gihatag nako arang manika problematic. Yan si Moises asing Ginoo. Ala sige, kuha na imong sungkod anang bunali ng bato. Nya buhagay ang tubig. Una ito muna. Pero imbis na kausan na bunalan ang bato, kaduha ni bunalan sa kasuko niya. Kaduha pero ni buhagay gyapon ang tubig. Ang ngayang pagbunal si kadua, di mo yun na, symbolic naman ito, murag exasperated si Moises. So, siya nga, Ginoo nga, magyapon ni siya, ng pasensyoso pa rin mga badlungon, mga gahig ulo ng mga Israelitas. Murag nawala siya sa gamay sa sa Ginoo, ng pagtuo. For that refusal to believe, to be faithful to God's providence, isilutan si Moises. So, nga naman, silang duha ni Aaron, di sila makasulod dito sa ginarian, sa katong promised land. Wala. Lantaw lang sila. Ay, mo na promised land. Di sila kasulod. Kay, siguro, tawahanon lang si Moises na aburido na siguro sa reklamo sa mga Hudyo. Nawadan sa gamay siguro pagsalig sa Diyos. Is kay sa iyang kasuko siguro na high blood siya, bunala niya kaduha ang bato. Sigmulik maguna dapat kasaran. Itong pitik lang. Ay siya sa kasuko niya iyang awambot kung nabali ba yung sungkot kung sayang. So for that reason, kamong duha ni Aaron di mo makasulod dito sa promised land. Si Pedro, nasaan si Pedro? Sipiat siya, pero narehab si Pedro. Narehab siya. Nahimugin siyang bato, siya ang dumala sa simbahan. He was faithful to his mission
gigantihan sa Ginoo. Again, sipyat sad siya. Wala gi perfect nga mga leader. So do not expect your leader sa simbahan nga perfect na siya. Sa sipyat siya na sila. Mahimusan silang satanas. Kaya sa matintal ta. Biskay may motang magpromota sa ginharian ay mo itong babaghin may mga banlungon sa mga pari. So expect that. Do not put your priest. Okay. Kami na adon na may mga tawhanon mi daan sad may mga kahuyaw sama ni Pedro sama ni Moises. So we are like you, we are human. So balik manindong